Dagang kay bunga. Mara. Dagang kay bunga, buon. Diri ma'am isa paingon mis kon hula. Ako ra man gipali-li sa koral, naam ni sulod sa koral ang buongon. Pali-li ra nako ang cellphone. Na kanisad. Ay bulak. Ba't usay nga na ni bulak ka pasura? Yellow bill ne? O na yellow bill? Kamyas. Tagang kayo. Kay bunga. No? Wala eh. Laway man sa daan ng kamyasan eh. Lami kayo butang aghipon. Raw. Sa babaw. Ha? Mau lagi? Gagmay. Andot kayo gagmay. Alam ni Sister Arlene.